May bisita naman ako, guys. Hello. Hello. Excuse me, Aray. Katagani ka kung kadagway ka kung ano-ano. Sige lang. Sige lang. Gawin na ka sa kayang buang. Ano yung sulata sa ayan? Pagwapa ka mo, ano. Oo. Na. Waon ko ng atong tanan nga kamuhan. Ay, ma-vlog-vlog mo ko dito. Mano, ano ito? Robertos. Maits? Baka lang. Ang kwan na regular. I-take out na lang. Next. Ang ano, regular take out. Dua ka reg 90. Diretso. Uy, diretso kaning. Diretso. Matos day. Uy, may coconut husk pagliong. Ensa, mamunot ka. Amon permanente, kaya amon ang ginagawa. Ay, tuon. Dali doon. Siyempre, nag-diado ko. Dali, dito magi. Pa Central Market kita. Central Market kita. Di mabakal kita na ka ano katong nga vitamin C. Diretso ron. Yan ako. Diretso lang. Pa Central Market kita. Ha? Nga ano? Bustisa. Dito sa sulod. Itudlo, ikaw karon. Barangay, ano ka? Barangay muna eh. Barangay muna yung Central Market, guys. Ay, may bago nga dito. Grabe ka ba face mo sa kakalay nga na? Tistingi lang. Kanamig na. Kanamig na. Madam. $60 talaba. $60. Kami na siguro na nila baka itong mas amis-amis. Ato ya tanas sa amin namin tanatong chorizo.
May mga chicken. May mga uga. Fried fish. Di oh. Handa na panglimos din. Pero nasa mga tao, Ito. Itong paggawa ng lumpia wrapper. No? Ano? Apa? Ito pa isa. Lisa! Dia.